perawan ya. Sus, ya kasunod tapi. Ano ba yan? Lamihan ni inom bro. Mau ganyan at atong kila naman kainom-inom na to nga. Super tutungan adyo ba kita. Pero doon namin magdagang binuang na to. Wag na siguro pre kung kanan na binuang to pre. Mga inkantana na, mga duotan ng elemento. Kani pero karon dili na ta angay mahadlok kay duha ta ka buok. Mubalik ta atong miaging inom na to katuna wag ta nga atong baso to sa kalibunan. Mubalik kuno ta direk suway sa kanipaang no tanaw to nabay mamato. Kung naagay mamato lapok atos ang batuon. Sukol ta pre. Sukol ta. Sukol ta ro sabi taw ka. Nara. Ang lubuang ang kumpare. Waputin kong ulag tagay. Na ako yung mamato. Ilis ang batuon. Nga kong guloy mo. Karon, anak na saan mo na magtagay niya sa taliwas, paan yan ay dagat. Yun, ani na kong katon. Bantayan ta mo kung magkalugar ko. Atak na yun. Kaya hangon sa kong inom tagay sad. Karon munduha. Labaw pa mo hamok ron. Basta, naan mo ko yung mga teknik ron para nga sa yun ra kayo paslan mong duha kay 14 yung hangula. Sundan be. Mandi ani pe. Sus sabi taw ka. Andi kita nindot mag-happy-happy no. Magsamsaw ba. Kaya sabi mo Sulubal na may puro kayo sa taw. pre kiyo. Mauwi ka na ko pre nga. Wa si sur kalay puro sa inyo. Send beam gini ako puro. Sa taw kaya. Bala sa ina basa-basa pulor dili. Atong testiyang tagay ko nung atanlas ba. Ini kanindot ni pre kung kita na ginduha magtagay pre. Maglamig yung kayong tikranan. Tina. Ato si paret tutong bahala na to siya. Dili Tagay tayo mo tubig uy. Nitagay pag yung kausa. Nagpandan okos kalami katanglas sa Red Cross nga ilang dala. Maon ang birada. Hukason taning sa ninaa para nga di ta nila maklaro inigsaom na to dito. Tuwag sila pa doon nga sundan para makapahimusta sa ilang gidala kay pertin yung hangula pre. Lamias magpakitagay pre mo. Kanang kag tubig. kanang over ta baya kanang mag gusto ta mahosan. Ari ta maghumol sa dagat. Buhaton ta ni pre. Oo, uy, no sa dagat kaya. Kung mag-inom ta diri sa dagat, pre, sultian ka sa di man ta madali ka humong. Kay parat man ang atong gihumulan. Dagan tag bahulok. Oh, delikado lang atong pirmihon kaya atong itlog basi magamor sino ni. Medyo lipong-lipong ko pre. Diyan sa kanila maligo ako. Ampun ko ni mo pre. Di ko pabiyan ni mo. Naapala yun yung kangko. Ha? Sige. Nakay bilin ta di suri mo sa siguro. Way, labutan na pre. Kung na tayo labutan na pre. Gani haras ko pa na iba ni. Ana karon natungan lang. Ato diri ato sa unahan. Tarong sa bulong butang. Una-una rito kaya ako rin tarong na. Saong ko pre, saong ko. Lagi. Ay, kapalak ka rin. Sunod ako nimo. RH. Stay put ka lang dyan. Atos may sablam. Kalami. Sam-sam mo ito sablam. Kajak pata. Ito ka na naglakaw ang duha. Sukol na kung sila kanto kay hubog na. Ngayon nabili nila ang butilya ang baso. Ito nga para ba? Mauna ni gayo na. Nga ba ako na tika ang sobra sa butilya. No. Wow! Ang akong paborito. Tunga pa kayo. Ito ano ka? O hindi ko ligo. Panatan ta ni. Mauna ni kayo na. Ingon mo, di ko kainom. Ako rin ang kantong makaluluoy, pero bugoy. Puting nyawa nila. Nanghagit pa si kanto. Uy, pisto. Marina na mapadong. Alat si Wason pa nila. Wak na nabilin. Aya, siyempre, kaya wak na may nabilin. Mauna ni Gingon na sila binuon. Ulihan ta. No. Uni botok. Dapat yun, tayo na sila. Oh, isang mo rin doon siya po. Atong balik ng butang. Sa ilang butangan. O, kini, atong inom. Gini anak pagbutang ang baso. Mulangoy na sa ko. Murag din mo ron ongok sa kimo.
Langos eh. Lamias tagay, pre. Lamias tagay. Paghapon. Uhugi ko, pre. Wa lagi na mino na mo lagi. Mo na diha. Sao na diha. May lang sa dita hubog. May lang di may hubog, inyo may ginuangan. Pero hubog gani, unlock na lagi mo. Dali! Batuan na, me! Araw mo nagan, me! Ako na. Ayo, pre, ako. Ako na kagitog na. Ako gusto ko painit sa lawas. Ako may una na kakupos baso! Ako na, ako may kanir. Bahala ka diha. Ganit is the owner ba na? Ganil is the owner. Kuya, ikay kupot baso. Tagayan na! Uminom ko. Ani na lang. Tuhan mo lang ni katagay. Tungaon na tani, imuhan ng baso. Ako aning butilya. Kulik. Nako dek. No. Wala, wala. Marata! Bibig daw ito. Sakit na.